Good morning, Siargao! Maradyo na buntag kaninyong tanan. Good morning po sa tanang viewers nato karon. Maraming salamat po. Maradyo na buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Ano yan nasabta sa laing edisyon sa itong programa, Siargao TV News, para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran din nasa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao o sa tibuok kalibutan. Kiniya nyo nagalagad sa live stream karon, Kuya G, mga ka-Siargao. Maradyo na buntag sa atong mga frontliners nga padayon ng serbisyo alang na kanatong katawhang Pilipino. Maradyo na buntag po, maradyo na buntag usab sa mga kalungsuran nga sakop ning isla sa Siargao, sa Dapa, San Isidro, San Benito, Santa Monica, Burgos del Carmen, General Luna, Socorro og Pilar. Maradyo na buntag po kaninyong tanan. Maradyo na buntag usab sa tanang probinsya nga maabot ning atong live stream karon, ang Agusan del Sur, Agusan del Norte, Surigao del Sur og Dinagat Islands, uban sa kasikbit ng mga probinsya, mga ka-Siargao. Good morning, maradyo na buntag po kaninyong tanan. Maradyo na buntag usab sa atong mga kaigsuunan diri na sa isla sa Mindanao, sa Visayas, sa Luzon. Good morning, maradyo na buntag. Good morning po. Salamat kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning usab sa atong mga viewers, commenters, reactors nga padayon ang pagtan-aw. Salamat po, maradyo na buntag kaninyong tanan, mga ka-Siargao. Good morning po. Salamat po. Good morning, salamat sa pagtutok, mga ka-Siargao. Dito maglangan atong pag-asayron karon ang kahimtang sa panahon. Pinaagi na ni Benison Estareha sa DOST Pag-asa. Po si Benison Estareha. Meron po tayong update regarding muli sa ating binabantayan na si Tropical Storm Dante with international name na Choy 1. Nagkaroon po ng dalawang panibagong landfall itong si Tropical Storm Dante dito po sa bahagi ng Batangas. At kasalukuyan, ito ay nasa may coastal waters po ng bayan ng Nasugbu. Yung taglay na hangin ito sa ngayon ay 65 kilometers per hour pa rin, malapit po dun sa sentro, at may bugso na umaabot pa rin sa 90 kilometers per hour. So napanatili nito yung lakas nito for the past 12 hours. Yung movement naman niya ay hilagang kanluran sa bilis na 15 kilometers per hour. So it is moving in the direction of dito sa may parting West Philippine Sea. On the other hand, nakikita rin natin sa satellite animation yung low pressure area. Nasa layong 1,185 kilometers sa silangan po ng Southern Luzon. So halos nandun na sa may Philippine boundary, at inaasahan sa mga susunod na oras ay papasok na rin ng ating PAR. Mababa po ang chance at kung makikita natin ay medyo sheared or nakalayo yung kaulapan nitong nasabing LPA doon sa mismong sirkulasyon niya. Araw ng Thursday, posible na humina ito ng bahagya as a tropical depression by tomorrow evening. But tomorrow morning, inaasahan po natin, so from tonight hanggang tomorrow morning, ay tatawanin ito itong western coast of Central Luzon. Maaaring magkaroon ng landfall dito sa may Bataan or sa may southern Zambales. Maapektuhan po ng bugso ng hangin yung mga kababayan natin dito sa Bataan, Zambales, and Pangasinan, kaya mag-ingat po tayo. Samantala, simula naman sa umaga hanggang sa gabi, ay aasahan po natin na tatawarin naman ito yung western coast of Ilocos Region, simula dito sa may Pangasinan hanggang dito sa may Ilocos Norte. So medyo mapanganib yung mga pag-alon po dyan, at medyo masungit din yung panahon sa may Ilocos Region. From Thursday ng gabi hanggang Friday ng gabi, inaasahan natin, or base po dun sa ating forecast track, ay mananatili pa rin as a tropical depression ito. Pero kung makikita natin, ay pumipihit na or nagno-northeastward na yung movement nitong si Tropical Depression Dante by that time. At kung mapapansin natin, didikit dito sa may parting Philippine boundary, sumaring lumabas ng kaunti, pero babalik muli dito po sa may northern part of Batanes, around 165 kilometers away. At kung mapapansin din natin, after Friday, so most likely by Saturday morning po, ay low pressure area na lamang ito, or patuloy pang ihina. Ito po yung ating tropical cyclone wind signal number 2 sa ngayon. Ito yung mga nasa dilaw na lugar, kabilang na dyan ng extreme
northern portion of Oriental Mindoro, particularly Puerto Galera, extreme northern portion of Occidental Mindoro, kabilang mga bayan ng Paluan and Abra de Ilog and Lubang Islands. Buong Batangas and Cavite ay signal number 2 as well as Bataan. Gayun din ang mga bayan sa Bulacan, Kalumpit, Bulacan, Malolos, Paumbong and Hagonoy. Sa Pampanga, itong mga western portion, Masantol, Macabebe, Sasmuan, Lubao, Florida Blanca, Porac, Guagua, Santa Rita, Angeles City, Mabalacat, Minalin, and Bacolor. Meron din po tayong signal number 2 dito sa malaking bahagi ng Zambales, sa western portion of Tarlac, kabilang na mga bayan ng Bamban, Capas, San Jose, Mayantok, Kamiling, Santa Ignacia, and San Clemente. Ngayon din sa western portion of Pangasinan, sa mga bayan ng Bolinao, Anda, Bani, Agno, Burgos, Infanta, Dasol, Alaminos, Mabini, Sual, Labrador, Bugalyon. Ngayon din sa Aguilar, mga Tarem, Bayambang, Urbistondo, Basista, Malasiki, San Carlos, Santa Barbara, Mangaldan, Dagupan, Kalasyaw, Binmalay, and Lingayen. Meron naman tayong signal number 1 dun sa mga kalapit pa na lugar. So ito yung mga hindi rin nalalayo dun sa bagyo. Sa natitirang bahagi ng Oriental Mindoro, Bansud, Gloria, Pola, dito rin sa Pinamalayan, Socorro, Victoria, Nauhan, Baco, Calapan, and San Teodoro. Sa natitirang bahagi ng Occidental Mindoro sa northern part, Sablayan, Kalintaan, Mamburao, and Santa Cruz. Western portion of Quezon, meron pa po tayong signal number 1 dyan sa San Antonio, Chaong, Candelaria, Sariaya, Dolores, Lucban, Tayabas, Lucena, and Sampaloc. Buong Rizal and buong Laguna ay signal number 1 din po. Even Metro Manila, signal number 1 pa rin, so makakaranas pa rin ng mga bugso ng hangin. Natitirang bahagi ng Bulacan, yung mga hindi natin nabanggit sa Pampanga at sa Tarlac, sa western portion of Nueva Ecija, sa Muñoz, sa Lupao, Cuyapo, Talugtug, Gimba, Nampikuan, Quezon, Licab, Santo Domingo, Talavera, Cabanatuan, Santa Rosa, Aliaga, gayon din sa Saragosa, Jaen, San Antonio, Cabiao, San Isidro, San Leonardo, Gapan, and Peñaranda. Sa natitira pang bahagi ng Pangasinan, signal number 1 po. Southern portion of Benguet, kabilang Itogon, Tuba, Sablan, Baguio, Latinidad, Kapangan, and Tublay. At sa La Union, meron po tayong signal number 1. So yung mga signal number 2 hanggang 90 kilometers per hour po na bugso ng hangin ang mararanasan within 24 hours. At doon naman sa mga may signal number 1, possible po yung hanggang 60 kph na lakas ng hangin. In terms of track and intensity, si Dante po ay nakikita natin na magno-northwestward pa rin sa mga susunod na oras. It may make another landfall nga or pang-siyam na landfall sa Bataan or Southern Zambales pagsapit ng madaling araw ng Huwebes. Mananatili po within the next 12 hours yung tropical storm strength nitong si Dante dahil alam naman natin na ito ay patungo pa rin sa dagat, hindi nagkaroon ng interaction sa lupa. Pero nandun pa rin po yung possibility na humina ito ng bahagya as a tropical depression by tomorrow afternoon or evening. At yan muna ang latest mula dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Ako muli si Benison Estareja na nagsasabing sa anumang panahon, Pag-asa ang magandang solusyon. Mga ka na mga kasyargaw, ang latest updates nato sa kaimtang sa panahon. Dagang salamat Benison Estareja sa DOST Pag-asa. Good morning Kuya G, sanan sa mga gwapa na Surigao noon. Keep safe sa tanan. Watching from Lancaster, Philippines. Matsalam, gikan na ka Sir Jake Bulido. Good morning Siargao, Maradyo na buntag General Luna. Gikan na ka Sir Benguel Consistente Silvosa. Salamat Sir. Good morning, Sir G. Always updated sa imong balita. Gikan na ka, Sir RV Taliman. Salamat, Sir RV. Marajaw, nabuntag, Kuya G. Pabati naman ako sa pamilya dyan sa Dapa, Barangay 6. Sila Neneng Aklan at Larry Melida. Gikan na kang Angelito Melida. Salamat po. Good morning, Kuya G. Gikan na kang Ma'am Cathy Bunao. Salamat, Ma'am.
Maradyo na buntag kuya, musta ko si Bayaw Merto Espeon sa Libertad, General Luna, gikan na kang Sir Nathaniel Lusolapa. Salamat po. May buntag kuya G, gikan na kang Takeshi Cortez Hong. Salamat po. Good morning, maradyo na buntag. Morning Sir G, morning ka Siargao. Salamat sa Ginoo, maradyo na ang panahon sa Surigao pa. Shoutout sa ako pamilya, sa Bagakay buo family. Salamat Sir G, amping kamo sa tanan dito sa Siargao. God bless us all. Gikan na ka Ma'am Lenny Buo. Good morning po Kuya G, gikan na kang Sir Edgar Escauso. Hi Kuya G, maradyo na buntag. Pa-shoutout ako sa ako nanay. Happy birthday Nanay Mirna Legantin. God bless sa San Mateo Burgos. Salamat Kuya G, gikan na kang Ma'am Tata Manazones. Good morning Siargao, may bagyo dito sa Manila. Yes po, gikan na kang Ma'am Pilar Pobe Hier. Salamat po, good morning. Signal number 1 po ang Metro Manila. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Isla, gikan na ka Ma'am Marisa Miguelias Gonzales. Ma'am Marisa, good morning og sa tanang taga Malinaw. Salamat po. Good morning Siargao, good morning Kuya G. Pa-shoutout ko sa ako manghod na si Mylene Solis Bocado Fernandez sa mga pamilya ko Solis family og dapa o sa dapa watching live from Iloilo City. God bless Kuya G. Gikan na ka Sir Edwin Solis Bocado. Salamat sir. Maradyo na buntag Kuya G, watching from Barangay Libertad, Santa Monica. Gikan na ka Sir Romy. Sir Romy, good morning. Maradyo na buntag Kuya G, maradyo na buntag Surigao nun. Pa-shoutout anay Kuya G sa utol ko Alan Besinga. Nagsaulog sa iyang birthday ko man. Salamat Kuya G, amping kanunay. Gikan na ka Sir Roger Villason, amigo. Happy birthday Sir Alan Besinga. Salamat po, good morning. Maradyo na buntag. Nata maglangan mga ka-Siargao, atong pagkasayron karon ang pinakaunang bahin sa mga balita karong buntaga. Pagpalong sa sugang dagitab, gikatakda karong Hunyo 8, sumala pa sa Siarelco. Alang sa tanang miyembro konsumante o gatag iya sa Siarelco, gipahibalo kamo nga ang Siargao Electric Cooperative Incorporated kung Siarelco adunay gikatakdang pagkapalong sa sugang dagitab karong umaabot nga Martes, Hunyo 8, tuig 2021, sugod alas 6 sa buntag, hangtod na sa alas 12 sa udto, mga ka-Siargao. Ang apektado nga lugar, parte sa Dapa, Tibok Munisipyo ng General Luna, Del Carmen, San Isidro, Pilar, Santa Monica, San Benito, og Burgos, mga ka-Siargao. Ang rason sa pagkapalong, ang pag-instalar sa bag-o nga 10 to 12.5 MVA nga power transformer sa Dapa Substation nga nahimutang sa Punta Kawit 2, Barangay 1, Dapa, Surigao del Norte. Alang na sa inyong mga kasayuran, pwede ninyong kontakon ang Siarelco o sumala pa nga kini ipahigayon sa dali lamang na panahon sa wala pa ang maong mga schedule sa oras, pwede nang mabalik ang maong kuryente. Mako na latest updates sa Siarelco, mga ka-Siargao. Karong maabot nga Martes, Hunyo 8. Good morning Kuya G, og hi sa mga nag-duty sa checkpoint sa Barangay Corazon, General Luna. Keep safe mga kabarangay. Gikan na kan Sir Rochelle Longay. Keep safe po, ilabi na sa atong mga economic frontliners, ang atong mga nagbantay din na sa checkpoints, ang atong mga kapulisan, ang atong mga barangay tanod, mga BPATs. Ingat po kamuntaran o ang mga healthcare workers nga naa din na nag-check sa mga checkpoints. Salamat po sa inyong patuloy padayon nga pagsuporta sa atong gobyerno o pagpadayon sa maong mga buhat para na mahilikay kita sa COVID-19. Salamat po, marayo ng buntag kaninyong tanan. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Anli Asenso, pag may inidoro program, gipahigayon sa Dapa. Gipanghatag sa munisipalidad sa Dapa sa pipila ka katawan o benepisyaryo niini ang mga sanitary toilet bowls nga gi-sponsor sa Department of Health Regional Office nga ang tumong nga mamahimong zero open defecation o pagsiguro nga ang tanang dapanon mahatagan og sanitary toilet sama sa usab sa pagsakto sa paghugas sa kamot o paghandle sa food and water sa hygienic nga paagi o ang pagdispose sa mga animal o domestic waste aron makamugna og safe o clean environment,
mga kasyargaw. Nagkadaiyang benepisyaryo ang nakadawat sa maong inidoro para na sa katawhang dapanon mga kasyargaw. Mga na latest updates karon diri na sa atong munisipalidad. Good morning, Sir G. Gikan na kang Ma'am Laila Suan Andrino Call. Salamat, Ma'am. Good morning, Maradyo na Buntag. Good morning, Kuya G. Hi, Siargao Surfboard. Shout out sa HM Minimart ug HM Apparel. Gikan na kang Ma'am Malia Antipasado. Salamat, Ma'am. Good morning, Maradyo na Buntag. Maradyo na Buntag. O di na sa HM Apparel ug HM Minimart. Salamat po. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon. TESDA og Peso Program Services Orientation gipahigayon sa Socorro. Nagpahigayon og orientation niadtong Mayo 26 ngadto na sa 27 tuig 2021 ang 14 ka Barangay Community Training and Employment Coordinators og Barangay Employment Services officers mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Socorro uban sa napulo ka barangay captains og pipila ka sangguniang bayan members kini kabahin na sa TESDA og Peso Programs and Services og kini mga kasyargaw gipahigayon dito na sa Socorro Women's Center. Kini nga lakang ang usa sa giingong best practices kabahin na mga kasyargaw aron na usab ma-institutionalize ang mga posisyon dinha nasa nagkadaiyang barangay. Ang maong topic gisgutan mismo ni TESDA Surigao del Norte Acting Provincial Director Catalina Autacubao og mipaila kini sa mga roles, duties ug functions sa mga employment coordinators, guidelines sa implementation sa TESDA programs sa mga LGUs, training nga kinahanglan o ang mga assessments, pagmugna sa capability sa mga training and employment coordinators, scholarship programs o mga salient areas sa kolaborasyon uban sa LGU, ilabi na sa pagpahigayon sa mga programa sa TESDA. Mga na latest updates mga kasyargaw dito na sa munisipalidad sa Socorro. Good morning Kuya G, gikan na kang Ma'am Sara Salbaloza. Salamat ma'am, good morning, Maradyo na Buntag. Samtang sa laing balita mga kasyargaw, kapin 400,000 pesos nga kantidad sa gamit pangisdaan na kumpiska, 8 ka tao ang naaresto. Dakpan sa kapulisan mga kasyargaw ang 8 ka mangingisda gikan nasa Dinagat Islands mga kasyargao nadakpan kini dito na sa kadagatan sa Barangay Danawan, Surigao City. Human sa gipahigayong hiniusang Seaborne Patrol Operation sa Maritime Police Station, Surigao City Police Station og HRMU 13. Sumala pa nga nagkantidad sa 466,500 pesos nga fishing paraphernalia ang nasikop sa maong mga operatiba niadtong Mayo 27 tuig 2021. Giila mismo kini ni Surigao del Norte Police Provincial Office Provincial Director Noel Espinoza nga sila Reggie Porissima, 34 years old, Edwin Itang, 48 years old, Melbert Sabac, 21 years old, Enrique Casquejo, 25 years old, Anastasia Ompa Jr., 48 years old, Ponciano Amosora Jr., 49 years old, Ayan Vallescas, 33 years old, Efren Nontigao Jr., 36 years old, og tanan kini nagpuyo sa Barangay Melgar, Basilisa, Dinagat Islands. Nakuha sa posisyon sa maong mga mangingisda ang 7 ka unit sa pump boat, fishing nets nga adunay floating buoy, nylon, PC og mga nagkalain-laing mga marine species nga adunay gibanang kantidad nga 466,500 pesos. Caught in the act ang maong mga mangingisda sa paggamit mga kasyargaw sa gitawag nga likom mga kasyargaw. Kung na latest updates karon sa maong mga nadakpan, ana na karon sa Surigao City Police Station ang maong mga nadakpan. Good morning Kuya G, shoutout ko sa taga-Katabaan, especially kay Vin Hali. Thanks, God bless po. Gikan na ka Ma'am Flora Mi,
Estaloza Buo. Salamat po. Good morning. Good morning, Sir G. Gikan na kang Mariam Maria Belia Escamillan. Salamat, ma'am. Good morning, Maradyo na buntag kaninyong tanan. Salamat po. Samtang sa laing bahin, usa ka mananagat na hulog na wala sa bakwag. Pabilin pang missing ang mangingisdang si Porferio Nagial, 45 anyos, residente sa Bakwag, Surigao del Norte. Human kini nahulog gikan sa gisakyan niya nga pambot samtang nanagat sa gadagatan sa maong lungsod. Migawa sa investigasyon sa kapulisan nga pasado alas 3 sa kadlawon ni atong Sabado, Mayo 29, tuig 2021, nanagat ang biktima uban sa usa ka naila nga si Jan Lacano, 16 years old, o residente sa maong lungsod usab. Base na sa saysay ni Lacano, sumala pa nga uhaw ang biktima pasado alas 7 sa buntag og tungod kay walay dala nila nga tubig, misulay kini pagtuwad aron na unta moinom sa tubig dagat. Apan nahulog kini sa pump boat dinhi na matud pa siya naratol ilabi na nga dili na naka dili kamao nga mulangoy o dili ka langoy ang maong batan-on mga kasyargaw, rason nga dali niya kining gipahibalo ngadto na sa pamilya sa biktima, ilabi na ang maong biktima wala pagayod nito nga mga kasyargaw sa dagat, sa surface sa dagat. Human nga nalabyan sa usa ka motorized pambot na ngayo kini og tabang. Unom gilayon pa ka mga pamboats ang naglusad og search and rescue operation, apan wala na kini mapalgi o wala na kini nakaplagan pa mga kasyargaw, rason nagihunong na ang operasyon sa miaging adlaw. Masuta pa nga dunay hypertension ang biktima nga gituuhan sa iyang pamilya nga maoy hinungdan sa kalit ni ining pagkahulog sa dagat og wala na gayon makatunga mga kasyargaw. Mga na latest updates dito na karon sa Bakwag. Gipagawas mismo sa Philippine Coast Guard Surigao del Norte ang maong report mga kasyargaw. Base na sa ilang mga discussions o recommendations mga kasyargaw. Ilabi na sa maong press release. Salamat po. Good morning, Maradyo na buntag. Good morning, Sir G. Pa-shoutout sa mga taga-Tawin-Tawin, General Luna, gigan na ka Mariam Escamillan. Salamat, ma'am. Good morning, Maradyo na buntag. Kanimo din na. Samtang sa laing bahin, ang COVID-19 update sa Caraga Region karon. Ang Caraga Region karon mga kasyargaw nakatala og dugang nga 195 new confirmed COVID-19 cases as of kagahapong adlaw mga kasyargaw. 99 niini ang naitalang naka-recover, 7 ang naitalang namatay. 14,739 na ang kinatibuk ang total cases sa Caraga Region. 2,916 niini mga kasyargaw ang anaagi hapon sa isolation. 11,371 ang naka-recover, samtang 452 na ang nangamatay mga kasyargaw. Sa Surigao del Norte, 4 ang gikan sa Alegria, usa ang gikan sa Bakwag, usa sa Claver, o usa sa San Francisco mga kasyargaw. Sa Surigao City, 4 sa Luna, 2 sa Canlanipa, 2 sa Washington, usa sa sa Bonifacio, usa sa Nunok, usa sa Rizal, usa sa San Juan, o usa sa Taft nga mga nadugang mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, ilabi na karong mga panahon. Maradyaw na buntag Kuya G, pa-shout out sa Bisinga family sa Cantilan, Surigao del Sur, ilabi na kan Dodong Pasikat, watching from Dasmariñas, Cavite, gikan na Cancer Roger Villason, amigo. Salamat sir, good morning, maradyaw ng buntag. Mag-extend ba sa Surigao City, Johnsky Molina? Ang pasabot nimo ang MECQ sir. Ang probinsya Surigao del Norte mga kasyargaw, wala pa'y gipagawas na bag-ong executive order o bag-o na kamanduan kung i-extend ba ang mga MECQ ilabi na sa mga munisipalidad o sa mismong syudad sa Surigao. Wala pa tayo
info ana o wala pa nagpagawas ang probinsya Surigao del Norte. Hulaton lamang nato mga kasyargaw hangtod ugmang adlaw kay ugmang adlaw man ang tapos sa MECQ ilabi na sa mga lugar nga gipailalom sa maong quarantine protocols mga kasyargaw. Mao na ang latest karon mga kasyargaw. Salamat sa pangutana John Ski Molina. Sir, good morning, maradyo na buntag. Good morning Kuya G, ingat po kayo. God bless. Gikan na ka Ma'am Jerl Soreño. Salamat Ma'am Jerl. Maradyo na buntag kanimo din. Salamat po. Samtang sa laing bahin, apektado sa pagbaha sa Butuan, nakadawat og tabang. Nangapod-apod ang Butuan City Social Welfare and Development Office o mga food items sa mga residente nga nibakwit tungod na sa pagbaha nga nahitabo ni adtong paghaguros ni Bagyong Dante. 1,343 ka mga pamilya ang apektado sa baha o giapuran kini mga kasyarga og mga food packs nga gilangkuban sa mga pamilyang apektado mga kasyargaw nga gilangkuban usab sa 6 ka kilo nga bugas, kape, mga dilata og mga powdered cereals. Samtang ang mga personahe sa Butuan City Disaster Risk Reduction and Management Office naghatag og mga non-food items aron magamit sa mga nibakwit sama sa mga dignity kits, utensils, blankets o emergency lamps. Naapektuhan sa pagbaha ang barangay sa Butuan nga Los Angeles, Barangay Santo Niño, Barangay Lemon, Barangay Ampayon, Barangay Pangabugan, Barangay Baan Kilometro 3, Barangay Baubawan, Barangay Mahay, Barangay Pagdulan o Barangay de Oro. Kini base na sa record sa maong mga Social Welfare Development Office. Sa pagkakaroon, mga kasyargaw, wala na'y baha sa maong mga barangay sa Butuan City. Good morning, Sir G. God bless. Gikan na kan Sir Randy Archaga Santisa. Salamat, Sir. Good morning, maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, Red Dragon Investment Scheme. Recruiters dakpan sa Caraga. Usa ka entrapment operation ang gipahigayon sa kapulisan sa Caraga ngadto na sa investment scheme sa rehiyon og naaresto ang upat ka recruiter sa maong Red Dragon investment mga kasyargaw nitong June 1 dito na sa Bayugan City. Sumala pa kang Police Regional Office 13 Regional Director Police Brigadier General Romeo Caramat Jr. nga gilusad ang comprehensive investigation and surveillance human nakadawat og pipila ka complaint dito na sa Bayugan City Police mahitungod na sa maong scheme tungod na sa tabang sa Agusan del Sur Provincial Intelligence Unit ang Regional Intelligence Division 13 personahe sa Bayugan City Police Station may pahigayon sa entrapment operation sulod sa usa ka fast food chain sa Bayugan City. Naila ang mga nadakpan mao sila Angeline Sagod Cano, babae 27 anyos minyo og residente sa Porok 1 Barangay San Juan, Bayugan City. Nadakpan usab si Edward Cruz Zalin, 42 anyos minyo, gikan na sa IRA Housing sa Barangay Tiniwisan, Butuan City. Nadakpan usab si Danny Catizado, babae 25 anyos, single, og usa ka residente sa Porok 15 Barangay Doongan, Butuan City. Oga si Roy Bumotano Celis, 23 anyos, og residente sa Balabad Compound, Libertad, Butuan City. Kini na mga personahe ang nagpaluyo sa Red Dragon Investment Scheme. Samtang si Edwin Sagog Saguyong, usa sa mga nailang recruiter, karon sa at large o gipangita karon sa kapulisan. Nadiskubre sa panahon sa investigasyon nga ang maong grupo nag-operar pinaagi na sa phone calls o meet-ups only mga kasyargaw. Nagpromise kini sa mga biktima nga mabalik ang kwarta nga naay 30% nga increase o pagsaka na kumpiska sa moang grupo ang napulo ka o 10 pieces sa 1,000 pesos ingon nga Mark Money Toyota Rush vehicle o sakyanan nga dunay plate number JAU 6181 onom ka cellular phones
upat ka bundle sa peke na kwarta 342 pieces sa tag 1,000 pesos. Og genuine nga money nga nagkandidat sa 52,207 pesos mga kasyargao sa nakalain-laing denominasyon. Ang mga naarestong mga sospechado gipasakahan na og kaso mga kasyargao sa pagsupak sa Article 315 o 316 o ang Revised Penal Code o ang gitawag mga kasyargao nga syndicated estafa. Good morning Kuya G, pa-shoutout ko kay Marjorie Formillas Lebrias na nag-birthday gahapon og sa ako nanay Lilibet Lebrias, tatay Sozimo Lebrias og Chrislyn Formillas Lebrias, Lizelle Lebrias, Rica Lebrias og kay Mark Anthony Convicto. Always me nag-follow sa Siargao TV Kuya G. Og pasalamat sad ko sa pag-invite ni Ana Bernadette Manal Lebrias sa iyang birthday sad gahapon sa iyang pamilya. Og salamat kayo Kuya G og always God bless. Gikan na ka Sir Ronald Formillas Gasmin. Salamat sir. Maradyo na buntag, wala ba tayo dyan? Salamat sa nag-birthday. Happy birthday po. Salamat po, Maradyo na buntag. Sir, salamat. O sa nag-birthday. Salamat po. Thank you very much. Good morning, Kuya G. Watching from Calamba, Laguna. Pa-shoutout ako sa Barangay Hubang, Dapa, Siargao Island. Ingat po kayo dyan. Kuya G, gikan na kan Sir Nixon Buo. Salamat, sir. Good morning. Good morning, Kuya G. Good morning, Siargao. Ingat kayong lahat dyan. From Ven Jimena, watching from Taguig City. Gikan na kan Sir Ven. Salamat, Sir Ven. Good morning, Maradyo na buntag. Maradyo na buntag, Kuya G. Pa-shoutout sa Bisinga family sa Kankilan, Surigao del Sur. Ilabina, Kandudong Pasikat Sana, Kanlito, Tarlac. Watching from Dasmariñas, Cavite. Gikan na ka Sir Roger. Good morning, Kuya G. Happy birthday kan Ralph Gorgonio. Gikan na kang Sir Boneres Convicto. Salamat po. Good morning, Kuya G. Salamat sa Lord. Kay save kami sa Dante. Amping kanunay, Kuya G. Pa-shoutout mga Sulapas family o Lara family sa ako asawa. Nabuutan og sa ako mga anak na love na ako. Gikan kan Albert Sulapas. Salamat Sir Albert. Good morning, Maradyo na buntag. Good morning, Kuya G. Gikan na ka Ma'am Elise Kasuya. Salamat. Good morning, Maradyo na buntag. Samtang sa laing bahin sa mga balita karon, ekonomiya sa nasod target nga ablihan kung mabakunahan na ang 50% sa populasyon sa Pilipinas. Posible na mag-abli ang ekonomiya sa nasod Pilipinas kung mabakunahan na kontra COVID-19 ang 50% sa populasyon sa Pilipinas. Kini sumala pa mga kasyargaw kang vaccine czar Carlito Galvez Jr. nga sama sa mga nasod nga Israel, United States o United Kingdom kundi nakita ang pagnaog sa ihap sa COVID-19 cases o ang mga ihap sa mga napatay human nga makadawat og mga bakuna. Bisan pa ing ana giingon ni Galvez nga nagpabiling target gihapon sa gobyerno nga mabakunahan ang 70% sa populasyon sa paghuman sa tuig 2021 para na makabot ang herd immunity sa tibuok nasod Pilipinas. Ako po si Chelsea Camancho. Salamat, Ma'am Chelsea. Salamat po. Good morning, Maradyaw na buntag. Salamat. Maradyaw na buntag po kaninyong tanan. Samtang ang atong COVID-19 update sa tibuok nasod Pilipinas. Ang tibok nasod Pilipinas, mga kasyarga, aduna na kinatibok ang 1,240,716 og nadungagan kagahapon adlaw og 5,257 mga kasyargaw nga new COVID-19 cases. Ang active cases karon 52,132. Ang naka-recover miabot na sa 1,167,426. Samtang 21,158 na mga kasyargaw ang naitalang nangamatay karon mga kasyargaw. Ang latest update sa COVID-19 sa tibuok nasod Pilipinas mga kasyargaw. Ingat po kitang tanan, mga kasyargaw. Good morning po, maradyo na buntag, mga kasyargaw. Kamusta ang inyong adlaw gagahapon o wala na gayoy ulan nga nasinati. Kagahapon adlaw usab mga kasyargaw ni balik na ang biyahe sa tanang sakayang pangdagat.
Ingat po kitang tanan. Kaya doon na pa siguro na mga pagbalod mga kasyagaw. Di na sa tunga-tunga paingon sa Surigao City gikan na dire sa Siargao. Salamat po Maradyo na buntag. Magandang umaga po. Dini na lamang ko kutob mga kasyargao hangtod sa sunod na to nga panag-uban. Dini na sa tong programa Siargao TV News para napagatod kaninyo sa mga importanteng balita nga angay natong masayran. Dini na sa isla sa Siargao, sa probinsya Surigao del Norte, sa rehiyon sa Caraga, o sa tibok nasod Pilipinas, Luzon, Visayas, Mindanao, o sa tibok kalibutan. Kini ang inyo nagalagad sa live stream karon. Kuya G, moingon kaninyong tanan mga kasyargao. Pagpakabana, pagbantay, makisayod. Aron dili kita mahisukamod. Ingat Siargao, ingat Pilipinas, Maradyo na buntag. God bless us all. #Siargao TV.